Sir! Paminaw mong duha. Andam na mo? Mahimong sundalo? Sir! Yes, sir! Pangalan? Lando Kasing, sir! Minyo, dili. Minyo, sir! Minyo ka? Sabi ko single ka. Ducks or juice? Ducks, sir, ducks, ducks! Ducks ka? Yes, sir! Ducks, sir! At tug office niya. Yes, sir! Pangalan? Patrick Saldua, sir! Nganong gusto ka masundalo? Para magsilbi sa bayan, sir! Sa bayan lang? Dili di sa ako ah. Silbi po si mo, sir! Istoryahan tamong duha ha. Before mo masundalo, bawal ang mga humok dire. Ako lang. Bago mo musulod sa imong ani nga trabaho, kailangan gahi ang inyong mga dughan. Bawal mga lamya-lamya dire, kasabot? Yes, sir! Ikaw, masigurado ba nimo nga gahi ka? Gahi ko, sir! Pagahia daw ng imuha. Tanawo na to. Gahi ba na? Sir, di mo gahi, sir. Wa sa kondisyon. Oy, wa sa kondisyon? Basig unya sa office, basig gusto ka ipakondisyon na to na. No! Yes, sir. Pwede ra, sir. Very good. Follow me. Paminaw mo, applicants. Sa pagsunod ninyo sa ingon aning nga trabaho, dapat dili mo mahadlok mo gunit og baril. Yes, sir! Karon tudluan ta mo unsaon paggunit og sakto sa baril. Let's go, nabili na ako machine gun. Atong kuhaon, sir. Ayaw na. Idi mo ran ako. Copy, sir. Okay, applicants. Paminaw mo. Inyong kamot. Iyana. Ngano yung una ni magunit? Hunaw-na machine gun inyong gigunitan. Tagabuto ana. Dapat inyo pugnan. High powered ato mga baril. Next. Dili lang inyong mga kamot mapugong ana. Pati inyong lawas. Gamiton ninyo ni. Okay, paminaw mo. Tagabuto sa inyong machine gun, kailangan mo ana mo. Kasabot? Okay, paminaw mo. Ang machine gun, paspas kayo mo buto. Kailangan paspas inyong pagpugong. Sige, faster pa! Faster! Sige! Pugong! Ipayin ninyo ang machine gun! Ratatatatatatatat! Kana! Ratatatatatatatat! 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 Machine gun fire! Ratatatatatatatat! Ratatatatatatatat! Tay saragod be! Mali ang inyong pag-execute! Paminaw mo! Saan day, sir? Paminaw ha! Huna-hunaan nga ako ang machine gun, okay? Oh no! Bunito dire, machine gun. Okay. Sight! Sir, ipatawagan, General! Yan nga, oy! Nakatutok na unta.